So guys, tara po ko ito nga kailangan protektahan. O nga, gunsa man yung mga ipang comments nga gusto din yung matubag. So pasaylo adyo ko guys kay di man siya pwede tanan natin kanang kuan sa atong pamilya ato na naman ding kanang kuan sa social media bisag nanay makauwawan mo na nga managingan nga protektahan po dapat to protektahan nimo. Hi guys, good morning. Karon dai ang giluwas nga mangiro kay wala lagi na ati manig bilang adlaw. Duhay ka jogi kuan siya guys. Di man ni kuan, di man ni karapata kana bitong gagmay nga mulukso. Pulgas di ay. Maro na siya fox. Inja. Ang giautan. Kay arong mahurot ja. Naday mi tambalan ni herbal. Kanang tambaw din sa iro amo in order ni amo ni pinalit. Patay dazo nagkuto dani. Pwede na delikado kay pwede ra ni sa tilap-tilapan ni ja. So kada pahit na ha, tuskig ag kanang kuan, tumutuskig ag kanang pulgas. Luoy among bila. Kon man guys kay amo ning ahan ni sa gabalit speakers kanang kapit sa portahan ba kay kabagat naman dya isang case dari isang silang dari kapit sa amang putan sa dagat kay maanggihan kita muuwan maanggi bali speakers dya munaog man sa rito guys mo tamak mas na ijuta mo ni gikutok kuwangan na ba sila kay namatay na ba si Kuan Bartoldi dya ana na ay mahadlo ko ba kay simba ko ganang naay nakamatay sa janing kuto so di sini na undangan guys di na mahutan nakakuha ni sang kuto inja palitan na pala sa augmentin ugma siguro yan na guys among bila gwapa na pero ko kanang murag wapak ko hibaw nag-out. Diya guys, mana sa tanan. Wala dyan ko ito, basag-asa. So, hanap po ito sang ibalhin na ito sa isang sedan guys. Kung siya paghaman guys, kundi ko, nagbutang di ko pintura dali kay bawa na mo nga, maabot lagi sa dagat o kuhan ka ng taas kong dagat bitaw. Di sugda naman sa taya. Naitayan bitaw guys, basta kay parat ng dagat. So, ahang giyan na mo kuhan, pintura. Para pwedeng pintura sa kuan guys, mga taya. Kani trabaho kaya naman na, di ba pwede bugat. So, ako na naman yung trabaho kaysa maglibor pa ko sa nga gasto. So, kani Dani, grabe, dali rin sa gato guys. Bago mo tayo naman gipa buhat ni among gate na ni sa kuan dyan. Nagsugod na sa dyan tagas ag mga kuan. Basta kay parat ng nanay dyan. Pero pon guys, so mahumana ni nga bagat, di naman jud matasikan ni mga karon na jud ning mga tinghabagat. Di pwede kaso dali mo taya basta kay di laman sa kuan. Tutob sa danig dagat kuan guys, ug basta kay high tide mo talsik jud dari. Nagpas pagali abot pa to second floor. Basta kay dakag dagat ja ba kanang bawad bitaw, abot to dari talsik. So, padong pa di mo gahi, guys, mo ni si Zanggi. Mana? Butangan o ka ng pampa, sa ganang pinir na siguro na, sa ganang na ibutang dali. Ayaw, uy. Baho. So, makuan na, ma-okay po siya, guys. Diya, pinturahan po to na hangkang bilang cage. Kay, kuan man to, kanang na ay mataya, bitaw siya kay sayan ba na kanang sayan taning bakala nga dali ratayin basta kay parat. So butangan na ho hapong pinturahan ron kay arong kudipod kon kaso tan-awon ba nga di kaya na. Ay, hindi ka pinabutangan
Ano siguro mo? Di ba mo ni? Katong tayo dito. Mana 3 minutes na. Patay nang biniroy din na. Patay nang biniroy? Wow. Dito pa ka? Saka na siguro na ikinip. Hey guys, good evening. Karon day nami dang grocery kag Cebu. Ja. Sabon. Kuan kanang na ay dawni. Importante katong dawni sa abang mga sanina labi na ang karong ting-uwan na. Ang paita kang tripod kay nabilin masibo. Ay gino ko na pa ang namrot na kokok kay. Ana wala bi. Na color. Kita nang makasukro kang karat-karatan niya. Oh, ni ron ang lugtad ni espiritu. Na. Kita po ng mga kuan doon nga ng tao. Maraan ba? Ano tayo sa katrepad? Tulo mo to. Namag dyan sa katrepad na ladi na asa ka tuloy. Ay kakbang ha. Tanawa guys. Dami sila sa katri. Basig ma. Iwaan na ni mo kan. Magkunta na. Tanang sabon. Tanang daw nila. Inin. Para ilag kuha sa kuwan. Isa-isa. Hindi na sama diya. Hindi lagi sa day. Kanya buka ko na rin sa isag. Ako na makadamis dani. Ako daw tug mata. Mana bila ron. Diba? Ako daw tug mata. Oh, makanya ay daring puti. Alam man yun. Kahit manino rin dahil. Hey guys, tara ko gamay ninyo yung ikuan. Tabagan na itong nahangning comments sa ahang vlog. Kanang na araman pa ning gihad kay kanang na basta kali di ko ganahan sa mga pag dito kanang pangilabot na bito sa murag bash na pod. So ingin lagi sila nga di ko no angay tagdol. Diba? Lang ikuan istorya kana na ay Mano ko siguro ko kisa ko na ang bot ipasabot sa ang mga vlog nga mura ko na ay nagpabadleng dari sa naho diya ka na ay ako guys napukoy ka nang na ay tao nga kailangan protektahan nato nga di kuan sa social media so kanang nay man siguro pa ng katenged nga kanang nay ang katenged ra nga mo kuan mo dipinsa or kanang na ay mo tago sa angay pang nating itago nga makaawawan so kanang katubagan ng mga comments o kuan kay nazi mga bagay o na mga butang nga di pwede lagi tanan nato ipahibaw dami sa social media so ug kita maning nagpabadlong ug nakasabot sa mga vlog nga nagikapoy nako nga kanang na ay di magpatuo so karon himon sa munahang mananagan bitaw kita guys naman to tay tawo nga
mga tao sa atong balibot sa atong pamilya nga kinahanglan pud nato nga protektahan nato ilang mga kuan. So wala guys nga sa nangutana kinsali ko ni nagpasaway na nganong gikapoy nako nung nag sigla badang unja kana na ay mato ang gikainin jo. Diya karon day guys, malagi ni nagupit mi daring among mga kanang stock daan ba kay kanang na ay arong inaglaba dito na kanang na ay kuwag sa o duha baron ka daw ni depende sa kanang na ay kadagan sa rabunan arong di na lagi mag bira-bira pa dari ko para sa karton sa ang karton po nagaba na. So inday ang gigupit agkuan guys kanang powder. So, gipalit ang powder na ay gagmay ran dyan na po ko'y dakang powder daring Ariel. So, kinahanglan ito may daghang stock guys kaya ang pang bedsheet. Kung pala ka nang napon. Man. Masang wala naman. Wala na. Na may karton na hawag. Kinahawag. Kaya labag na yung karton na na. Wala na. Habang may basa nagsigarito ang ginagawa. Naka-isensya na. Saan galing? Tulog ko basta ko. Pangit lang pwede yung gusto ko. Kaya sana naman sa di mo siguro natin yung Diyos. Ano galing namin hanga? Dito na lang yung lamay. Salit ko. Ito. Ano yung pagaling namin? Hindi bubuhay ako ng palabog. Labay mo na dito. Ano pagaling namin hindi ha? Yung pahinga nasa linganan na. Yung katag na. Buliton ko mo. Ay, bunita. Hanapin. Kahit na. Hi guys, good morning. Karon day guys nag-walking kami ngayon kay among tijan na mudlot na. Ano ni mga tijan pa ni. Wa na. Mga agta da ni ron. So padong mig doorbans. Okay, so. Hindi naguli patanan mo nas bagod. Kaya lagi ko anday. Lagi na mga tangad kay mabuhi na magdapli ning tangad. Ha? Tangad. Yangat naman ko eh. Dagan ka. Kumari ka tadari day. Kani luti. Baligya man luti ha. Di ni magbaligya. Mura. Adi wa. Katong dito sa unahan din. Di wala dito sa unahan. Nindot ni o na awas. Nanindot no? Sarang doorbell. Namang jogging sa dabuntag. Iuwan na. Yabutan na mag-iuwan. Nagpazong-pazong na. Asa mo? Ay na. Sulan. Lori. Guys. Kasi itong mga watanan na puliso ka. Kailangan ka mga yun ka. Hindi na ko maligaw ko nagabot. Wala ba dagang? Balik ko eh. Guys, saya dulu kasulti na namin dagat to. Hinog. Ay guys, so kanawa guys. Uy, kadang kasaging. Salamat eh. Ang laliki. Kagas na na eh. Ay, another blessing na po dyan. Napay mali. Allah. Mao din tani kanana. Saan mo na hinog naman. Pidyo ta. Ato ni ibuok si Muntian.
Naman, kaluha. Ano naman? Mga anak ko baka? Nabuang. Oh. Punta na ni mong kanan. Ihuwat ako na. Ihuwat na ikaw. Ayaw eh. Anong baluto mo na nga may inununan? Sige lagi. Gamit na nga gingaw dapat natin. Iya ko nyo na kung nilito. Gamay ang gayo. Huwag na na. Di mo content para makita. Ang mga anak na malagmitingag. Di gamitin. Hoy, si Sunsun gapong ni kanta na nayo. Dayo ba yung dito sa Diliyaw ba yung sa ako? Anja. Ilang lingkuranan o choir. Nasa luyo. Lahi na sa